Sus, taon. Ning tawahan na. Sige lag chat. Hantod na lang. Naabot na lag. Sa kisinas. Sige siya. Kuhan nga. Wana ako diha. Ako may kuntiyan. Ahap ng tawahan na. Nah. Oh. Sa problema ni mo nak. Kabantay ka tong si pamisita na ko pang diha ba? Tulo mo to ko bukas mo na to katong kaduha. Katungong ko ang katong upawon. Upawon na. Nanam din ako wala kanito nang kunti na. Dako na kuntiyan pa ilang gani mo. Pero di gina siya magsilbi na kay dapat gani human kaniya gabson iyagi kang tubagon sa iyang mga responsibilidad. Mao. Ani mo siya kontak ka. Ani mo tawag. Sige siya kuan pero sige pa ingon nga mori di man. Di siya mari. Di siya mori. Dapat na ako isip ko sa kamahan naluod jud ko ni muna kay bugtong anak giti kanak. Ikaw ra gid akong bugtong anak nga naginusara. Di na nagimo nga di niya tubagon niya mga yang gibuhat nimo. Paguman mo naggabas-gabas. Yara kang pasagdan. Di na masilbi na. Dapat tawagan mo siya or unsa ba imong atuon. Naman ay karma pa. Ayaw pagsalig sa karma nak. Di Dapat ato nang barangon. Yo, layo na kitong negros. Mahal kay pretty. Di na ang imong buhaton atuon mo sa silaha. Magpakiloy ka dito. Ug dili mo dala guyura. Dapat kanang nakiha mga tubag nga nako kay di gina magsilbi ang imo. Nakasabot ka. Imo siya nga tuo sa ilaha. Ug di paminaw ug di nimo mada ing nako kay ato nang ipatubag nga nakiha diri kay ato nang pagtagor ni sagol transport. Sa pag-adto na ko pa kay arthritis masag ko. Ay naunsa. Yun na din ang mamabdos din na pud arthritis. Naman ay mga sadipik good. Ay, ito balaka. Unsa man ato na to. Kanalay mo kuan nito. Mulakaw. Tagasa man laki ro taga. Taga Kamparang. Kamparang? Lalayo gid na pero Taga Kamparang na sige siya. lang ako ato na ikablaka. Ako'y bahala na. Ay na pagilak-kilak na. Ulitas balay kay. Panuhoton ka ni mo style diri da. Dapat ulis balay kay. Luwi junior da. Ulit. Kuslan man. Di na to siya mutunga. Kuslan way ni kamal. Imnon ko ni. Ni kula ko bahala ni maunsa ni akong anak. Uy nak. Pa. Nagunsa mo taong kadya nga. Kabaw kang bawal na kinakay gisabaw Bawal bata. lagi. Kabaw ko pa. Unsa man? Bawa ko nga bawal. Pero mori ko na siya. Nya. Wa gyapon. Pabuton ay kabalaka na. Pabuton na to. Mari lagi turun. Unsa man ka? Mayapon si... Nanang tabad lay. Atay. Ayun na ako'y bahala ni. Unsay nga nimo sir? Kalusoy. Dalosoy? Ingon sa akong anak, may kakunong amahan sa iyang gisabak karon. Karon kanya naman ka nanusod ka nga matubang ka sa akong anak. Nako isip amahan. Gusto nako nga mahusay mong duha, ha? Kani ayo ni, makadaot ni. Tanawan ni mong resulta dugay kay ka nagpakita niya. Nubog na akong anak. Gaan ta mo diri ha? Tagaan ta mo higayon nga magistoryahan na. Sumbara na yung problema ha. Gusto nako nga masulbag na siya. Sabot ka na? Sabot ka dalasoy? Sabot ko. Sige. May bahala dia. Nya karon unsa naman ni? Dili man ako ang Say dili. Dili na ako Wa ka kibaw nga tulo mo ka buok. Dili na ako atulong. Ikagi ako nakunan dito ko gijir-jir mo sa silya sa nagbarog ka. Di, umag-jir-jir niya. Itsiyon na slow ito sila. So bitaw. Dili na ako. Tigil Dili na sakita ako. sa kong pusoon. Dili na ako. Bisag gi unsa ko nuno dito, imo kong dinanggit. Dili na ginahanap. Kabaw ka. Dili na ako anak. Oy dalosoy, imo gini dalosoy. Dili lagi na ako. Ako na oh, di Kasabot dili lagi na akong anak. imo lagi ni dalosoy. Hi mga kami ni shoutout tayo sa mga solid supporters karon no. Shoutout nila ni Eljon Benz Channel, Danau City Viners, Boy Nins Vlog, shoutout kang Aisa, ug shoutout kang Ray Dayot mga kami ni. Ug atong kang Ma'am Lovely Life TV. Hi. Salamat sa pagsuporta. Og sa Maricopa. Ito. Maricopa, Shopping Emporium Day. Ayaw di kalimot mga kabisaka pag-subscribe sa ako director sa CCTN, Bernard Banson. Kuya karong May 29 mga kabisdak. Mag-shoot na po gihapon May. Kuya karong John, dili gihapon sa Bulok na. Pero to, pak! Dahil salamat mga kami ni. Huwag kayo kalimutan sa pag-subscribe sa YouTube channel Artistang Mini. Dahil salamat ug may ngapon. Thank you. Thank you.